Aron kalikayan ang pagdasok sa mga pasaheros ang mag-ilog ug mga pagsakay sa mga bus dito sa Konsolasyon gibalhin ng temporary terminal. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, gihimo kining mga adjustments sa pagbiyahe dito sa Konsolasyon aron kalikayan kini pagdasok sa mga pasahero labi na matag rush hour. Ning hulagway nga gipost sa social media makita ang pag-inilugay sa mga pasahero dito sa Konsolasyon. Sagad paingon sa dakbayan sa Sugbo kay nagdali og pasud na sa trabaho maongwa na matuman ang social distancing. Gumika niini, gipatawag sa mayor ang kadagkuan sa bus company aron mahisgutan ang mga lakang nga dili na kini mahitabo pag-usab. Karong si manahalang, formal na nga gibalhin ang magsilbi nga temporary terminal sa mga buses padung sa dakbayan. Mas hamugaway na ang nahimutangan ni ini karon ug duna nay mga lingkuranan nga gidistansya sa usag-usa. Nakauyon ra sab ang mga driver nga napahimutang na sila sa dapit. Waiting time is 5 to 10 minutes. Okay. Kana tayo dito sa highway, sir? Katong dito magbuhat sa yan ba? Dasok? Dasok sir eh? Katong dito? Oo. Hindi nakapugan ang tao? Di kapugo. Kay? Tungod sa magdali sila. Inay adto ra sa highway nga usahay di masunod ang health protocol, mas maayo matud pa nga bisan dunay pila basta mahapsay. Niingon ang katong guard dito nga kanang maggukod-gukod daw sa sakyanan. So kung ganahan hindi magukod, moari daw mi diri. Niya akong ipangita kay para kabanggalan niya. Mao man niya akong nakuanan, so kanina lang mas dali ko maka-access. Si Mayor Johannes Aligado nanawagan sab sa pag-abag sa Philippine Army uban sa kapulisan mapatuman ang mga health protocol sa lungsod aron di na mudaghan pa ang kaso. Partikular nga patutukan ang pagpundok-pundok sa mga tao. Sa labing uwahing datos gikan sa DOH kagahapon, adunay usa nga napuno sa COVID-19 cases sa lungsod. 93 ang active cases, 316 ang recoveries. Sa kinatibukan, 438 ang confirmed cases sa Konsolasyon. Kipahibaw sa LGU Konsolasyon, Bob, og niining tagduma sa bus company nga matag adlaw dunay 90 ka mga buses nga mobiyahe gikan sa Konsolasyon paingon sa Tri-Cities Cebu, Mandaue ug Lapu-Lapu. So dunay igong mga buses nga kasakyan unya sa mga pasahero. Bob? Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.